Ilaw gyud. Ay! Ano rin nang oh, anay gulaing makaon. Puros na naman bulad, litsonon ako ni. Lamian ni ron. Litsong bulad. Oy, bay. Oh, bay. Ano, bay? Ano na imong Litsong bulad. likod, bay? Bay. Ano bay? Litsong bulad. Litson man kag bulad, bay. Gamantika, bay. Bulad. Di man na mao. Imo hamoy di mao. Anay. Dili man na mao na. Litsong bulad, bay. Nag-abot man ang puros simod. Ay, Dapat diri ta to na. kurang gituyo nga na. Ay, dili mapago ba ng isig ka ikog nila mag-enlain ra. Kabatian na oy. Wala may imuhang bulad. Bati kay na. Litsong bulad. Dami kayo. Wala na. No? Wala na tayo litsong akong bulad. Mangayo ka na bay. Pwede ko. Pag litsong imuhag. Bati mo po na. Okay. Gilitson ang bulad nga. Palupot nga bulad gilitson. Kabatian na. Kalami ako ng litsong bulad. Ako ko abay. Saan pa na mo, bay? Ako ko abay ako ning litsonon po na ako ni bay. Ay, sabak-samak mo makadayang lami. Kaya yung bulad. Litsonon na ako po ni bay. Mag-litsyon pa ka na? Litson po ko bay. Asa na ba tayo matang mo na, bay? Buton ko ako ni puros putik bay. O, ka. Hindi nga nag-abot ng puros simod bay. Abot na ako puros putik. Nga di mo tayo katagaan na ni, bay? Ay bahala di pati ba tagaan ko ah. Ni bulad. Dumantika ba? Kaya! Litson po ko. Na, nag-litson ko. Ilugan mo kayo kaglitsunan, bay? Bahala ka diya. Ni mo naman gilob-lob diha. Bahala ka diya. Dauban ako rin. Pakaw man eh. Lo sa pagloto aning sabok-sabok ni mo pagalitson ni mo. Binuangan mo bulat na litson ni mo. Kuha no, litson. Litsong saging. Nata. Ikaw ra ba day kabalo? Litson bulat ani di ni tarog loto ron. Bahala diya. Is dumantika na kanya kung litsong bulad. Luton na ro kuha. Nan. Binata gilikbongan mo noon. Bahala. Loto ni kuha ni. Di man ka mangatag. Di po ka mahatag ang mangayo koron na mo saging. Saging. Pwede ko mangatag pod. Mangayo niya kuha ni mo saging ha. Hindi ko mangatag pod. Di ka mangatag ni mong bulad nga palutpot litson. Ug litson. Kay lami ana. Lami kay niyo. Kapit na luto ko ah. Sobrang nagisog ba? Managkita Andre ba yo taro nga ba? Ay di ra. Magbuot mo kuno ka. Maglitson Ako pa bulat. magbuot mo kuno ka. Dili magbuot ako magsugba. Litson mo ha. Litson po ko ang sinugba. Pagdao bug imo ha, lechon ka sa mo kontra ko nimo. Magdao pa di kong na may kalayo. Bulong lechonan rin bulad ning ani. Gid maluto ni akong tahan paglaw ko ra man gidabdaban nang lechon akong bulad. Ay, luto na kuan sa saging. Linitsong sinugbang saging. Mangayo niya ko ana imo bay. Ay, way pangayway. Parisan na rin lechon na. Di ba ka mga taga mo? Ay mga tag. Una ra. Hala, niliki na oh. Ano? Ayo. Na. Ako ba nang liki na pero nang mantika ba yo? Hala, again nagmala rin mo, nagmala. Kabatian Yes, na nagmala ra. na. No, nagbula-bula na oh. Sabi Dami kayo. Alo to mo ko ah. Panindotay ra. Panindotay. lamias linit sa bulad oy. Para sinugbang saging, ngalinit song saging. Yes. Yeah. Anay, napahakya ha. Anay. Ako nang Anay. nang liki man nang liki. Anay, naitinai. Nang liki man nang liki. Anay, wala ko ay tinai din ha. Wala, di ko manilamas. Nagbukal na ko aw. No, nagburo-buro na. No. Bayasa ko na. Ba atong palaway-lawayan ni mo bay. Bulad man gitaw kung kauno na ako ron bay, kay naabot po ka bay. Matag ra kanay mong saging bay, mga Adi di ko mga tag bay, di ko mga tag. mana Ako na pasaging-sagingan mo bay. tawo ko kan, bulad na mo kita nang gilitson ani. Pagitaon mi kasanggi. Luto na ako aron. Na, sana. Aso pagitayon, luwa pag ako mata. Ay, bahala ka. Bulan ra na imong nasakpan. Nagpula-pula na. Saging bay. Dami giling bulad. Gabukal-bukal oh, gabukal-bukal. Ayo ra koron. Ya di ko mga tag. Pati ka tagag bulan, ka mga tag. Uy, tagay. Bahala kag ka mga tag. Mga tagay ah.
Wala. Ani mo. Uy, hatagay yun. Ah, Wag yung hatagay. pula na kay ko linitson. Hindi ko mahatag ani. Linitson bulad. Wala. Sana. Linitson pa daw ini. Beraman ko na linitson. Pit na naluto ko ah. Mangayo rin niya kuha na mo ba? Mantika po na. Di ko mangatag. Imong bulad nga linitson. Gat Hindi, taga palitsonon ani. Namalara. Ako may kadaban ni. Ay, nagilad na. Ako may kadaban niya. Bahala ikaw daw. Sumuk-sumuk ka kadri mo rin sa akol ni mo. Ibo ba yung gibalabag na diya? Bahala ka. Okay, kasi mo kung ganito. Bahala ka. Basta kayo maluto, importante ni ko ang maluto. Wala na ko'y pakialam na imo. Maluto na, dili maluto. Luto na ko ah. Pwede ka din sa luto. Nang bay ko ang ilaw mong gihapon bay, sumuk-sumukon mo ko nimo bay. Ay mo, magilaw. Ah. Abot mo. Ilaw. Ilaw iya. Ilaw gid bay. Ilaw gid. Ilaw gid. Ano man?